Hmm? Hmm. Welcome back to our YouTube channel. Magbukbang na po daron og another putok batok crispy daw, crispy pork bili no, overload usa ka kilo ni guys. Syempre na ako'y side dish gamay re. Katong pork bones guys. Dili pork bones, beef bones, linat ang baka. Tay mais dere. Naapo tay atong garlic sauce no, atong garlic sauce nga kuan with vinegar kay mahal si onion. Sige guys, magsugod na po tagbalik. Bangay. Ako ipakita sa screen ha, naunsa ko ang first na ko intro. Tanawan na ninyo guys. No? Kilawan na to. Di sana to tuslod sa sauce. Kadungog mo guys. Kami eh. Rice. Karon. Tay. Este ay! Slide! Ang kuan, bukatan sa... Kuan sa kadre, kuan sa kadre? Taya? Muna yung hitabo. So, atong balikon, tilawan tani. No, sa ikaduha. Uslod na to sa sauce. Na? First bite na to guys no, tanawa. Crispy ka na. May ay? Nakil pork bones sila eh. Dako ay guys, awa. May kanya ako ng pressure cooker kanina. Rice. Happy na top 4,000 subscriber po. Dali kayo no? Mais ay. Tayo mais guys. Kanon tani mais. May tamis kayong mais. Mukbang ko, gabay ko ganang buntag. Balance ba? Tusulod na to dire sa ato ang garlic vinegar sauce. May kayo ng garlic vinegar sauce guys. Tistingan ninyo. No? Panihapon nero na mo. Ako lang yung mukbang una. Ako lang usal dere kay sa'yo pa man. May size pa. Okay. Shout out sa mga subscriber na no? Comment down below be kung ganahan pa mo aning atong gimukbang karon. Kung taga-asa mo dapit sa earth, asa mo dapit sa earth inyo. Shout out sa mga OFW na to dihang mga viewers no. Shout out. Amping mo siya, amping. Luto man eh. Dali guys, kaning baboy akong gigamit frozen eh sa Super Metro. Testingan ako. Barato man gamay. Okay ra bang labi? Hayop ng sabaw. Kaduhan na to. Dari, ilawom. Na. Slub na to. Datong diet nila. Higop ang suka.
siya lami. Ay, shout out sa may gagaw dyan na nasa gawas, no? Ay, bag-ulan na abot. Gikan dire sa Philippines. Lali, Jury. Shout out ninyo gaw. Amping mo da. Trabaho. Mukbang na punta. Nga. Dali na kanin ko na itong subscriber guys. Niabot na siya og kuan. Karon siguro kuan 3 na. 700 na lang kuwang para kuan. Mo 4,000 na po siya. Sa katong wala pa naka-subscribe ya, subscribe na mo, click the bell notification po para ma-notify mo para natay mga bagong mukbang, mga bagong video ba content. No? Ayan. Pabalit ko Red Horse guys eh. Inom ko 1 bag. Kabutulya lang pang tulak ane. Kami isa sa sweet corn guys eh. Kamis kayo? Si Helikot wani apel og mukbang. Nagduwag email. Ganina galuto mo ko kuan bukog baka o kanisiya. Pero sudan na mo karon. Nya ako nang igimukbang pod pero nakaluto na mo ko ingon ani sa una. Sundan lang to ninyo. Ako butang sa screen. Ya. Me. Oh. Crispy kaya? Rice. Suka. Lumasuka yun. Lamig kayong suka. Wala akong suka guys ay. Anak. Kaya hinimo na ko. Mojitos katong palahubog ko sa una ba karon kay palahubog purol naman ko. Dili na kay ko mainom. Kay padong nga taguwang mukbang ta. Shout out Kuya Arnel. Imong ginipig re kuha na to nimo. Hatag tong baby sib. Shout out. Para imo ni oh. Crispy kayo. Habado ron dali sa Sabado sa Pilipinas. Hain nyo diha. Asa dapat inyo hang lugar, no? Comment down below ko no kung asa dapat inyo ha. Nakalocate sa Earth. OFW diha ha. Ambing mo diha kanunay sa gawas. Layo kayo mo sa inyong pamilya. Ngaon ta ninyo. Ibaw ko paborito ni mga Pinoy no. Usa ni sa paborito ang pork belly. Nek kayo. Namit ko sa guys ay humok pa. Humok yung panit. Ang tumba lang ito kanina pag intro. Busog na bugo guys, mo ni mukbang nga di ko kahurot. Uli ko kabli. Uy, dah kuman nga bali lang. Nabot ng Red Horse nako, salamat kuya. Waliho ko open kuya. Shout out Kuya Daybin. Bago siyang membro sa choir guys. Kuan siya. Drum, ang sana. Ito gani kaya kanang anak. Bass drum yung gigamit no. Shout out sa mga Carmelite student no. Sa University of Cebu. Diha ko ni graduate sa UC guys. UC main. Shout out ninyo. Kaminawa. Ablihan ng Red Horse. Ha? Kaya ko kuha niya baso dito.
Tara guys. Di na ko kahurot. Busog na ko. Di na madala sa akong small intestine o big intestine. Okay. Gamay namin ko nagsiyagod. Dili na kayo anad o kuan ba? Di naghagkaon. Tiwaso lang rin baka. Pero kung baso ya. Mas baka humuka ayo guys. Nana ko recipe ani ha. Tanawan niyo sa that's screen ako ibutang. Nami ka ni. Nakahimo na ko sa una. Abag ko lang strict. Naka-vlog na ko. Bear shot. Ay, para sa mga OFW na to, cheers ninyo diha. Tanang subscriber na ko, cheers. Lang salamat sa inyong suporta ha. Subscribe na mo katong wala pa, mga Bisaya diha. May comment down below kinsa taga Cebu diha. No? Sige guys, diri lang ta kutob guys. Daghang salamat sa pagtan-aw. Don't forget to like and subscribe. Click the bell notification below para ma-notify ka kapag natay mga bagong video like this. No, cheers! Bye for now! God bless!